and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. God. Ug dili kay kana lang yan. Ang atong pagpakigpatok nila. Sama da nga kita ra mismo mo naghatod sa atong kaugalingon ngadto sa lubnganan. Clavilla. Mao kanay labing tinuod yan. Tabla ra nga patay na tandaan. Unsa? Sorry, Jan. Clav, kadito na. Oh, God. Gigunita niya ang akong bukton. Clavilla, Jan. nasayod ka sa kamatuoran. Nasayod ka kung giunsa niya ng mga tawhan na pag hinahinay o patay ang katawan. Makatugot ka ba di ay nga magpadayon kini ug dili masumpo hangtod-sangtod? Ug makatugot ka ba di ay nga usaon niya niya nakahigayon kung dili man ikaw pero mahimong mismo ang mga mahal nimo sa kinabuhi mao'y mamahimo nilang sunod nga biktima? Makatugot ka ba di ay nga mao ka na may tabok, Clavel? Jan. Sorry, Diyos ha. Pero, murag grabe mo kasuod itong Sir Jan. Balboa. Bitaw, pagkuhan. Parisumay mo? Hilom dia, bro. Mapatyan ta ni mga anak. God. Giyahi ko. Tudloy ko kung siyang ikong buhaton. Tinuod, nasayod ko kung unsa kini kalisod. Pero dili ko makatugot nga magpadayon kining ilang mga binuang. Ug nasayod ko nga mas mag-antos ang katawan kung pasagdan sila. Di ko makatugot, Ginoo, nga maghinanaw lang. Nga mas daghan pa ang mamahimo nilang biktima o mga matay. Hello, Senator Regina? Good news, Chief Devon. Nakuha na sa team si Dr. Lee Van Cuevo. Yes, very good. Very good, Senator. O nagpaabot ra sa imong kamanduan ang team kung unsay gusto nimo mahitabo ni Dr. Lee Van Cuevo. Ipatagamdam kaniya ang masakit nga kamatayon. Bantusan ninyo siya hangtod na mabugtuan sa gininhawa. Ug unsang pamaagi ang gusto mong mahitabo, Chief Devon? Turokin ninyo siya sa DVD virus. Unsa? Buhatan na yun ang gusto kong mahitabo, Senator Regina. Matuman, Chief Devon. Matuman ang gusto mong mahitabo. Nadali niyo sa laboratory si Dr. Lee Van Cuevo. O ka na order stas. Okay. Naibawa na mo kung sa inyong buhaton. Nga dili mahibawan sa media nga dad-o ninyo sa diri. Okay. Bye. I'm so very sorry, Dr. Lee Van Cuevo. Suod kita. Pero dili pa iko ang atong kasuod nga ibaylo ko ang akong kaugalingong kinabuhi ug pamilya aron mabuhi ka. Senator Regina. Hello, madam. May order sa atong mga labaw, Dr. Iguana. Nga turukan sa DVD virus si Dr. Lee Van Cuevo. Unsa? Madam, ang epekto sa virus, madam, murag gisunog ang tibuok mong kaunuran. Ug murag mainat ang imong mga kaugatan. Ug ang kagaw sa mong virus muhinay og kutkot sa mga vital organs sa lawas sa tao nga mataptan nini. Mo ka na gustong mahitabo sa atong mga labaw.
Bisan dili siya sakop sa atong organisasyon. Pero sang mortal sa pundok ang iyang gibuhat. Mo'y gusto sa taas nga matagamtaman niya ang hinay-hinay nga pag-ahop sa iyang gininhawa. Ngano? Musupa ka ba, Dr. Iguana? Magkatarunganon man o dili ang manlo sa tong mga labaw, madam. Why, si bisan kinsang makasupak nini. Kay nahibaw na ang tanan kung unsay dangatan sa musupak sa mga kamanduan. Nasayod ko na yan, madam. Buhat ang inyong trabaho, Dr. Iguana. Matuman, Madam Regina. Dili ko gusto magmask ka. Kung magsulti ta dyan, Pero gikan ko sa gawas, Gislin. misalig ko nimo. Nasayod kung nag-amping ka kanunay. Jis, kumusta sila si Papagmama? Ug ang imong mga partidos? Exhausted silang tanan. Bisan unsa nalay masud silang oo. Ang ako gikaluyan, si Papa ug si Mama gyud. Kay wa sila maanad og ingon ini nga kahimtang. God. Pagkagrabe sa epekto ining DVD virus dyan. Libo-libo na ang mga nangamatay sa ubang mga nasod. Ug miabot na og milyon sa ubang mga nasod nga wa dayon maka-declare og lockdown ug sira sa ilang mga borders. Ug mas magkadaghan pa ang mamahimong mataptan ug makalas tungod ni ining gigamit sa yawa nga virus, Gislin. John, Yes. Virus kini nga gigamit sa gahom sa kangingit aron pagpuos sa katawhan nga gimahal sa Dios. God. Ug hangtod kanos ang matapos kini atong mga pag-antos dyan. Ang pag-antos sa katawhan, ang pagkahugno sa ekonomiya sa tibuok kalibutan, ang pagpangligtas sa mga kinabuhi bisan dihas kadalanan. Hangtod kanos apa man. Kana kung may mga tawo nga desidido makigbatok nila. Unsa? John? John, unsay? Mao kining butangan nga imong gikontra, Jis. Ang akong pagpanuki-duki nining mga tawhana ug miatake gyud sila. Ug kining mga panghitabo karon, ila kini binuhatan. Binuhatan kining tanan sa lighters of the world. Unsa? Ug timani, nga lahi kini nga sakit ug gikaingon nga wa kini tambal hangtod ining panahon na. John, hadlo ko. Diyos ko, unsa itong buhaton? Unsaon nga masumpo ang pagkatap nining maong virus ug sakit? Di ko makatubag ni mo ang pangutana, Jis. Pero bisan ikaw, kung buot mo, makatubag ka sa mong pangutana. John, May hapiton pa magkaka sa regional office, bro. Balboa. Diha lang ko sa station. Okay, Legends. Thank you, bro. Ay, kainit sa panahon. Oh, si Matt? Ganiya ka ra, Matt? Yes. May mo bag mo sakay sa auto club? Duty pa ko. Hapon pa ko mo off. Balik ka lang niya ko. Kadiyot lang. May ipakita lang ko nimo sa akong cellphone. Ha? Unsa man na? Nagpaabot ra bang happy na ako? Dini na lang sa bintana sa imong auto. Mura magang naglikay na ako. Naglikay? Ngano good? Bihay man imong giingon nga ipakita na ako. Special video kini. Dira. Tanaw. Hi. Oh. Ako ka na po. Matt? Ikaw kini ug si Jan. Matt? Nag-unsa ka sa agency office ni Jan. Dili palang dugay. Nag-unsa mo si Jan diya sa sud. Nag-unsa mo, Clavel.
And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!